Hi guys, magilis mi kay moadto na pud mig Luzon kay nag-request na pud ang palangga ni mama nga mobahay daw og food. Wa man gud ni siya gana mo kaon good niya. Moong yato lang ni mama sa Luzon kay para mamili siya dito og food nga iyang ganahan kay diri na may giluto si mama isda niya di man siya mukaon. Moong pagbigyan para lang mukaon. Tara, uban ta tug Luzon. Ganahan mo uban ta na. di kira chang. Ato na ta guys. Kay apurado na ay. Tara di. Go. Ito sa ning ilak. Doo ra man hinuon pero kinahanglan nato ilak kay safety ba. Diyan nagdatag pa jung kay kawanon na ay kawanon. Grabe ang dagom. Dagom. Diyan puwak ay wapagapon na ulian. Kaw na kaw. Kaw. Nagngisi na ay. Nagngisi na. Nalipay kay mugawas. Ay happy? Naong ay. Nang dagom ay. Grabing dagom ay. Baga kaadso. Ito na to guys. Paghinay. Pagtanaw. Na perting dagoma. Nandito ang sakjanan ni mama. Nandito park. Sa rita diri. Na sunset. Gamay rang ning gawa sa sunset kay dagoman. Na vending machine dira ay. Haunted house. Na ay padong na ta dito guys sa Luzon. Dool ra mang Luzon diri guys. Maglakaw lang ta. Tag-om. Grabe ka ang langit ay. Grabe ang langit. Magkuan na po ni. Magmunit na po ni sa masigunsa. At tutan sa itong bit-bito na itong basketball. Sa mamunit ni sa masigunsa. Sa pasagdan laman natin. Nadaday na ang pitaka. Abi ko gwa. Pasagdan naman nato kung unsay jang puniton kay para magpili si Jabagon sa jang kanon kay dilay ka dumukaon pa wa panibalik kijang gana ba sa pwede nang niwanga kay gikan lagi nasakit ba dini guys kay na mga bata mo agi diri inja kung mohunong ang sagdanan kay mobaw ang mga bata i-insert na diri ang clip nganing baw ang mga bata Diyan na diri sa Japan guys ang mga bata pag mohunong ang sagdanan kay pag-iyon sila kay magpasalamat sila mo na mga bata diri kay mo nang isod sila sa nursery. Isod sila sa nursery guys kay i-mold man gud ni ilang character ang ilang manners ba. Diri ang nursery din si Japan kay manner ang ipang tudlo di sila tudloan og academic tudloan sila mga maadong pamantasan ba. Ni alipay na si Jaron. Ha? Mama, ang Kimetsu no Yaiba. Nama Kimetsu no Yaiba dira ay kana ay Kimetsu no Yaiba ganahan man kadto na sa Kimetsu no Yaiba nga movie nani ito na ha dali na nanata diri guys nani aruyo kuko ni aruyo ka pagdalaan ng kuan basket kago. Akang kuriwa kago. Kago. Iru desho. Kay ganahan na ba to imong tanaw imong lola kung mag grocery ka diri injay imong papa food kay cute daw. Nani? Sorry guys. So good na. One down. Kau. Diri sa mga pagkaon. Kau. Mamili pa na sa glain ron. Dai iyo. Mananghit para pa ni mama nga si mama ipapuniton. Kau. Two down. Wari. Okay na? Sorry dake. Anjawa ka ta. Iko. Tama na ta. Di magpalabi. Sorry mo. Di man ko na ice creams. Kuhan mo ko na nagstick ko. 3 downs. What the? Ha? Okay na?
Hala, 4 down. Sakto na na, oy, kadaghan na anak, oy. Ah, sorry, jiga, ja. Giuli na po ni Ja, kay di ko na ni Ja palitan. Bakit ta? Ikaw? Ha? Chocolate ta, chocolate. Ikaw? Ikaw? Wala diri ay. Dali. Dali na. Sa kay gipangitaan ni Nidja. Ha? Kani ikora? Kora? Kora? Wata? Wari? Ha? Chicken? Chicken iru? Dore? Kore? Kore? Free no? Ha? Kau harau ka ni? Kadali. Kadali. Kau harau irite? Irite? Sumimasen. Kau? Nani ni si Zadiri mau palit? Sumimasen. ないです。全部入れて。1枚お願いします。あっくん、カゴはそこに入れてか戻してください。違う、こっちこっち。そこ。そこ。はい、お願いします。そう、そこ。Very good. Bye bye Wak. Uli na ta. Ay, doon ka adyo ang Luzon diri ay. Nanas jay bit-bit ay. Ang dali. Mukaon ka na ha? Imong gipang pili ba ka dira ba na healthy? Suday? Okay mo sa. Chanto mote ka matagak. Dali. Taro nga kawit ha kay matagak na. Pabuhian nimo. Nagbit-bit na ay. Bring house. Adyo kaniwa paning uwan. Na park diri guys ay. Nga grabing kamingaw. Bugat? Bugat? Ang baby mama? Mama, motsa? Okay di. Ito tara nga bit-bit. Nanay suga guys, kagabiin na. Nanay mga suga ay mingaw ka diri guys no. Mingaw man ka dun Japan guys. Samot na jug snow. Diyan ka na pa dong December ba. Ma-feel jud nimo ang kamingaw. Kay lahi ra mong gud ang Pasko sa Japan kay sa Pinas. Mingaw jud diri guys nga laay nga. Madjugan ni kay na ako'y pamilya nga makalingaw. Dahil pud mig travel. Kay kung di pa sus gabi. Boring jud ka adun. Diyan na pud ko'y work. Okay na. Good na ta guys. Pinta pa kay di pa kadungit-ngit pero kilom-kilom na. Itong mga buwak na dira ay we're home.
Nato iputang ang patong di ay. Ay, patong. Hindi kinay. Wanag ipaw ang suga kay para nikabot na mo badi ngit-ngit. Gibusda ka man pud. Magwash ka sa hands before you eat, ha? Huwag ibutang ang shoes. Pero sa school, guys, there is a nursery sa Japan. Kaya tuluan dyan na sila nga. Asa ibutang ang shoes. Aki mo butang mo na usahay. Pero usahay di pud. Okay, wash your hands, eh. Magwash ka sa hands before you eat. Wash your hands, okay? Magwash ka dun sa hands lang before mag-eat. Kay puga mo na ang hands. Mapil man o kaon ang dirty nga germs, ang mga germs na nasa hands, mapil o kaon, ano, dapat mahanang mag-yun, okay? Ito, ang mga books, ayun ang mga books. Diyan ba tabi rin na? Hala, diyan mo akiro daw, mama? Kuri mo? Hala, nagmukbang na po, pero this time, gamay-gamay na laman. You want water? Huh? You want water? Please, Mama, wa? Thank you, Mama, wa. Arigato. Anay ganahan ni Akiyo, kanang gagmay ba, itlog sa isda. Mado na laman, hingkaon si Ja. Ja, inang pujag tubig. Ang gilisan ka, nagsuka. Hingkaon na taon sa Akiyo. Intus, oy kaluoy tawag na. So that's it, guys. Thank you for watching. Unta nalingaw ra mo ni uban na mo ni Akiyo kay ako nalingaw ko nagtanaw ni Akiyo kay cute ba? Cutean ko ni Janja. Ganahan ko nga i-watch ni nga video pod ni katiguang namo nga nami moment nga nani nga katunggi ka na sakit sa Akiyo nga nag adto migloson kay nag grocery si Ja. Cute lang tanawon sa nindot pod imo memory ba. So that's it, guys. Thank you for watching. Unta nalingaw ra pod mo nagtan-aw. Ha? Asa man ka? Ha? Ha? Matagal ka? So that's it, guys. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye, guys. Hope to see you next time.